Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Ini Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan ako ninyo sa pangan nga Negro, 41 anyos. Di na lang nako isulti ang among lugar. Ang akong problema, punto legal. Kabahin kini sa naitabo sa yuta nga sinunod sa akong papa sa akong mga apuhan. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma! Diyan na ang gipapalit ni mong isda para tuwahon. Ay, nablis mama. Puan mo tubag. Ako makay makaluto nining kalakiha. Milakaw mo siguro sa mama. Oh. Uy. May mga tao mga murag nagsukod-sukod dapit sa mga yuta. Kinsam ka na sila? Unsay nagsukod-sukod ba? Nalagi pa. Mga tao nga nagsukod-sukod sa yuta. Sa kasikbit ba natong yuta ba? Nagkuhan sila, nagbutang sila nylon. O murag magkural po sila kay may mga daman silang murag mga bitaw kining haligi o bara. Mao ba? O ba sing napasukod sa ilang yuta o magkural sa ilang yuta? Ayaw pang hilabot kay mga dato yan ang kasikbit na tong yuta. Matasab. Abi kay dato, di na lang tamo tingog, di na tamo reklamo. Una nga nung mo reklamo, masab ka. Basi magbapil nila sukod ang atong yuta ba? Ha? O sige lang mapil pagkural. Papa no, luding kaayo. Mao gani nga tanawa gani, kay basi mapil nila sukod ang atong yuta. Uy! Di na mahay mo, oy. Oh, dere. Dere na nakita, oh. Oy. Tesa, Negro. Nilapas naman tuod na sila sa atong yuta, oy. Ingnan bitaw ti ka pa? Kining asam na tama ng atong yuta. Ako natimanan kanang punuan sa kahoy nga madre di kakao, mo na'y utlanan na sa ato mga yuta. Ato alagi dayon. Kanang babae ay, murag mo na yun sa pagpanukod sa yuta. Uy, murag ang anak manis tag-iya sa yuta nga atong kasikbet. Sige dayon pa. Ingna dayon nga milapas na sila sa atong yuta. Mintras nagsukod-sukod pa sila. O pa sila kakural. Kining kadiyot lang, kining mayong buntag. Unsa man ang inyong gibuhat ha? Nagpasukod mis among yuta, noy. Kay among kuralon. Mao ba? Kami ang kasikbit ninyong yuta. O murag nilapas man mo sa pagsukod sa inyong yuta. Unsa? Nakakuha mo gamay sa among yuta. Kaya nga akong gitimanan nga utlana nato sa atong yuta, kanang karaan nga punuan sa madre di kakao nga buhi. Unya? Kini aman may nga surveyor. Og matod pa niya mauni ang utlanan sa among yuta. Pero ma'am, dugay naman namon ni yuta Yuta pagunin sa akong mga apuhan. Og nasayad kis papa ni ini sa utlanan ni yuta kanadto pa. Unya be. Kisa may tuhuan nato ay niron. Kamo nga nagbasi lang anang punuan sa madridig kakao? O kining dana kong surveyor? Kuan ma'am kining... ayaw na lang pakigladis Negro. Ayaw na lang. Pasagdahin na lang na sila. Pa! Misugot man ka mula pa sila sa ilang pagsugod sa yuta pa. Ngalapas naman kato sila. Ay, samok na kayo, Negro. Pasagdahin na lang na Ay, sila. di lagi mahimo pasagda na sila. Milapas ko sila sa itong yuta.
O gilapang kuralon. Ay, sagdi na. Gamay na bitang nilapas, mga usa ka metros raman na. Unsa? Kamitros, unya, makikita tag-away. Oy, ayan na lang. Ilahan na lang ng usa kamitros. Pa! Nagpasukod ang kasikbit namong yuta. Apan milapas sila og usa ka metro sa among yuta. Gipasagda na lang ni Papa aron sa paglikay nga makakita miglalis. Samok na kuno. Hangtod nga miabot ang panahon nga sila nasab si Papa ang nagpasurvey. Uban sa may igsuon kay magbahin na lagi kuno sila sa yuta sa ilang mga ginikanan. Ugunya, Unya, musugot lang mo nga kining kural sa inyong kasikbit ang atong i-follow o basihan. Nga nakadumdum ka man kahanoy nga kanang punuan sa Badikakaw ang inyong utlanan. mao na pa, panahon na rumutingog ka. Oh, Labon gay may surbiyor ta. Bitaw manoy, nahinumdum ang kakasautlanan na ning atong yuta. Nga anong nilapas man ni sila? ayan na lang mo pakiglalis, ana. Kay, ana, nakural na magyun nila. 1 meter na bitaw na. Okay na ko kuhaan ang akong bahay ng usa ka metro kay samok na kay na, oy. Pa, Sus, negro, kung mamatay ta, di nato mada sa laing kalibutan ang yuta. Daghan na nagpatay ang utlanas yuta. Mao nga, pasag din ang kasikbit na tong yuta nga nilapas suksukod sa tong yuta, oy. pa. Mao ba? Mao lagi na. Basta laguta lagi na akong Papa. Lami king ireklamo. Kay panahon na unta to ba? Nga nagpasurvey na magidata sila sa Papa sa ilang yuta kay magbahin-bahin na silang managsuon. Apan okay ra ko ng Papa kay usara ko ka metro ang lapas. Ang iyang bahin ang pakuhaan. So ang atong yuta ang nakuhaan. Ay, kaila ka na ba yung paapa nimo, ha? Dili na ganahan og samok. Mao gani, sobrang na sa kabuutan o kamasinabuton sa Papa. Nga dato man ang nanglimbong natog sukod sa yuta. Nananapasag din na lang nas papa nimo, negro. Kay di gyud na ganahan og samok. Asus Papa ma? Na, to na siyang baol. Dugay man kang imata, oy. Magpauban unta to nimo nga mga mog kamote. Aw, abot din ang among yuta. Kinsa ron ma? Ambot. Mura magnaas atong silong. Atong kanaugon ma? Oy, ma'am. Kamo man din naabot sa tungod sa mong bahay. Ganon naabot pa mo din eh. Nagpa-survey mi og usab sa among yuta. Human atong katapusan namong pagpa-survey tulo ka tuig nagikan karon. Oo, ma'am. Kato pagbuhatin niyo anang kural nga milapas unta sa mong yuta. Gamay ra man gani na. Kaya nga among yuta gidi ay base sa cadastral o survey plan, abot dinhi aning inyong bay. Unsa? Binuang naman na, ma'am. Biko na, pakita ko nukos tituluan ang inyong yuta. Kay kinira ba among yuta?
Kompleto nis papilis. Awa pa mi tituluan ng yuta aoy. Kayuta man ni sa mong apuhan. Pero may cadastral o survey plan lagi mi. Nga gawas atong usa ka metro nga among nalapas sa unang pag-survey namo. May mapuno pa di ay nga mga 7 ka metros. Og abot din sa silong sa inyong bay. Unsa? 7 ka metros? Binuang naman ninyo, ma'am. Aw kihala mo bisan asa. Bisan Korte Suprema pa. Ato bangon ta mo. Unsa? Pagkahibaw sa kong papa, mihilak in taon. Kay, pobre rin taon kaayo mi, ugwa mi ikasarang anang kekiha. Kay mga dato lagi ang tag-iya sa kasikpit namo sa yuta. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Silang milapas sa ilang sukod ug usa ka metro sa una nilang pagsurvey. Sunod survey nila, milapas naman pod og 7 ka metros. Gibinuangan kami aning kasikbit na mong yuta tungod kay pobre mi? Ikaduhang pangutana. Way ikapakitang titulo kining kasikbit na mong yuta. Apan may mga kadistral kuno sila og survey plan. Pwede ba di ay nga mao nay basihan kung magsurvey og yuta kaysa titulo sa yuta? Kay may titulo man unta mi. Ikatulong pangutana. Nagpasurvey sab mi sa among yuta, dihang nagbahin-bahin na sila si Papa o sa iyang mga igsuon. O gi-relocate ang mga karaang mohon sa pagpartisyon. Nganong wa masad mo tukma ang ilang sukod sa among mohon? Misaylo mahinon og laing 7 ka metros. Ikaapat o katapusang pangutana. Posible kaha nga may error sa duha ka surveyor? Sa amo kaha ang nasayop o ang ila? O kung nalapas man ang koral sa among kasikbit, o kung among ipakuha, obligado ba silang muuyon? Kung magmagbahi sila, unsa man ang among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Negro. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, mga problema nato sa mga pamilya, kabanay, karelasyon, sa ato ang mga papilis, dokumento, ang mga butang, kabutangan, mga gipanunod nato, maski unsa ng mga punto ha, ipada ng inyong mga suwat diri na mo. Of course, ang ato ang mga medical nga mga concerns, padayon gihapon. Nga si Dr. Obra ang mo hatag og tambag og tubag ana. So, ipada inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal of course karong adlaw and ang ato ang letter sender gipadade niya sa email address nato nga suliran_612@yahoo.com. Itago na to yung address, but tawgo na to siya sa pangalan nga si Negro. Ano Negro may gingan ani atong scriptwriter? Ito munis atong ang letter sender. Okay. Bahin ni sa yuta sa apuhan ni Negro, usa ka adlaw nagpa-survey ang kasikbit nilang yuta. Unya, nilapas ug usa ka metros ang ilahang pagsukod sa yuta nilang Negro nga karaang punuan sa Madre de Cacao ang gitimanan sa iyahang papa. Wa na lang unta mangita pa og samok ang amahan ni Negro hangtod nga nakahuna-huna silang manag-igsuon sa pagbahin-bahin sa yuta. Og girenocate nila ang karaang mohon apan niabot na sad ang higayon nga nagpa-survey na pod ang kasikbit nila nga yuta og nilapas na gyud noon og 7 ka metros
ang ilahang pagsukod ug naabot na sa ilahang balay ni Negro. Way titulo ang kasikbit, kadastral lang kuno or survey plan. Apan sila Negro may titulo nga gikuktan. Uy, tingalig ng land grab ni Be. Unang pangutana, unang silang nilapas sa ilahang sukod ug usa ka metro sa una nilang pag-survey. Sunod survey nila, nilapas naman po noon og city metros, no? Gibinuangan kaha me aning kasikbit na mong yuta tungod kay pobre me. Okay. Una sa tanan, dili ko gusto anang ingon ana nga batasan nga feeling nato wa tay tungod kay pobre ta. Dili na sakto nga panghuna-huna. Kay ang kanira bang mga tao, wa manipilion ba? Maski kung gusto ginang manlapas o katungod na to, dili tungod kay pobre mo. Pero more importantly, di po na ingon nga kay abi pobre ta, wa tay katungod, no? Or wa tay kanang right or pwede tang tapak-tapakan or tamas-tamasan. Ayaw ta na kay abi pobre ko. Way taong pobre. Ha? Now, ang question, ana, di ko kibaw kung gibinuangan ba mo. Number 1, wa man ko kibaw kung legitimate ba to ang ilahang pagpa-survey or dili. Ikaduha, dili man gud na ingon nga kay abi gi-survey og laing tao, sakto. Dili na always, it doesn't follow. Ang pangutana ani mauni. And ako ang suggestion, mas maayo siguro nga kamo mismo magpa-survey pod mo og inyo para atua pong ma-check kung sakto ba ang ilaha and ma-compare nato kung kinsay sakto labi na nga kamura ba ang naay titulo unya sila kadastral ra. Ang title naa na ra ba nay meets and bounds? Unsa man ang meets and bounds? Naa din na ang tamdanan ang sukod, no? Kanang bounded on the northeast by 0.1 to 0.2-3 SE. Kana mga ingon anak ba? Mao man na siya ang muhon, mao man na siya ang meets and bounds or ang boundary sa inyong yuta, and more often kay tungod na ana sa title na recorded na, official record na siya. Naana siya ngadto sa Land Registration Authority. And para nako mas binding na siya, mauna nga mo suggest ko nga mukuha putag atong own geodetic engineer nga mo pa-survey og tarong. Kay nganong dako ra kayo ng 7 meters nga sa una, nganong mausab man. Diba? Kung ingon ana ang pagpa-survey ko na survey naman ganing sa una. So ipa-check na nato, makaduda siya tinuod, no? Makaduda kung anong naingon ana nga grabe naman hinuon kaigkaon 7 meters kadako na ana. Ikaduhang pangutana, why ipakitang titulo kining kasigbit na mong yuta si? Apan may kadastral kuno sila or survey plan. Pwede ba diay nga maunay basihan kung mag-survey sa yuta kaysa titulo sa yuta? Kay may titulo man unta mi. Dili gyud, mas dako gyud og gibugaton ang inyuhang titulo sa inyuhang yuta kumparaan ng ilahang kadastral survey. Nga naman, kinaaman po na kadastral survey inyuhang titulo. In fact, ang kanang inyuhang survey, ang kanang inyong meets and bounds, ang kanang inyuhang mga muhon, nga kung sakto na ang gitamdan, kung kanang accurate na gibasi na ninyo sa nakabutang sa inyuhang titulo, mas maunay sakto kay naa didto nakasangat, naka-file na didto mismo sa record sa Register of Deeds ug sa Land Registration Authority. Kay di man mo mapatituluhan kung di nila i-approve ang inyong kadastral survey, inyuhang blueprints, no, ang inyuhang meets and bounds. Okay? So mas bugat mo og dokumento nga gikuktan. Ikatulong pangutana, nagpa-survey sa among yuta. Dihang nagbahin-bahin silang papa. Girelocate ang mga karaang muhon pagpartisyon. Nganong wala man sad mo tugma
sa ilahang sukod sa among mohon. Nasaylo man hinuon 7 ka metros. Di kay ko katubag kay posible pod nga nasayop ang ilahang surveyor, no? Basin dili mao nagpataka sila muna kinahanglan gyud nang i-reconcile. Dili sila basta-basta makapangangkon ug makaingon nga amo ni tungod kay naa sila ilahang kaugalingon nga survey. Nganuman naaman mo'y title. Kamu mo'y mas naay katungod so ayaw og sugot nga kuhaan og 7 meters inyo ng luna. Sila mo'y paprubara nga naka-encroach sila. Besides, dili po na nila basta-basta po makuha. So ayaw og tugot nga kaliton lang mog ingon or mukalit lang silag sulod sa inyuhang yuta. Ayaw sugot. Okay? Katapusang pangutana, posible kaha nga may error sa duha ka surveyor. Sa amua kaha na sayop or ang ila, o kung nalapas man ang kural sa among kasikbit, o kung among ipakuha, obligado ba silang muuyon? Kung magmagahi sila, unsa man pud among buhaton. Okay, di man yun na ingon nga closed door, ako di pud kumuingon nga sayop sila, sayop pud mo. Tao rabaya po gihapon ang mga nag-survey even sa katong inyuhang panahon agitituluhan na siya hangtod karodo so naagid gapon nay error no factor of human error as to kinsa ang sakto di pug ko kahibaw di pug ko kasulti. Usually ang mahitabo basta na ay mga ingon ani nga conflict pwede manggod na nga inyuhan na lang ng suryahan hisgutan no og isulbad kay para ma-reconcile ninyo ang duha. If dili gani gyud, then i-verify na ninyo ngadto sa assessor, pwede na nimo i-verify sa records dito sa Land Registration Authority, dinha sa Register of Deeds, para atong ma-reconcile kung asa gyud dapat ang muhon ug unsa gyud ang sakto and klaro nga metes and bounds. In kaso ug dili pa gani gyud, mafailan man as korte kay para matabangan ta no sa huwes sa korte para pag-determine kung unsa gid ang sakto nga location sa inyuhang mga yuta o mga property. Ang akong advice nga as of now sila may nidisturbo ninyo na aman mo'y titulo between a title ug just a mere cadastral survey, kamo mo'y mas labing dako og katungod. So, kamo may karaan ng tag-iyaan ng yuta, klaro man na ang muhon, ayaw mog tugot nga walay court order or walay official order nga makuhaan lang og kalit ang inyong yuta. Ayaw gid mo anang huna-huna kay abi pobre mo. Kung mo settle mo, okay ra. Pero og mukuha sila ninyo anang yuta sa puwersa, dili na maayo, di po kumusugot anaon mo, ayaw po mo og sugot kay pagpanlapas na sa inyong katungod. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Stay safe mga sukintig paminaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ana. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kapalaran. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karoon?
mo kining usa ka babae nga taga Bohol. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Ana. Ray, Ana, kamo lang unay bilin din sa bay, ha? Asa man day mo, ma? Pa? Nabi at tuon si mama ni mo. Ha? Kinsa may kuyog ninyo ba? Ako. Kuyo ko nilang mamag papa. Yaya ni Kuya Chucho, kuyog man. Kuyog ka ninyo, mapi. Ay, di may mo, hanga mo kuyog ka kay bata pa ka. Bili lang ka din sa ato. Ninasad ni Papa, uy. Ayaw pagsupak-supak, Ana, ha? Patuo. Ana, Re, ayaw mangod ha, tibanan na. Sigasa na maglaglaan. Ako na bahala ni pa. Bunalang kinig. Mulaag na sila. Sige na. Turmi haro magkabalik tayo eh. Tukay lagi na uli sila si Mama. Nibong ganit ko day. Kaya isa na kung mulakaw na sila. Mamalik mo na yun. Pero karon, lugay mo kayo na uli. Uli! Oh. Ay, sige na! Ang ato man nagsilingan ang nagpaingon din nga nagdali, Kuya, oh. Saan kayo tuyo na niya? Anong nagdali mo na siya? Nay, naunsa ka, Nay? Anong nagdali mo ka, Nay? Tiyaw kang balita dong. Ano man, Noy? Nabangga ang bahas ng gisakyan sa iyong mga ginikanan. Oh, unsa? O, patay na sila si Mama o Pa. Ha? Ma! Bang! Anong inyo man ning gabiyaan? Wala tayo mahimo kay patay naman sila. Luya na ito, ay. Patay mo akong papa. Pagbuting tanan sa Ginoo, dong. Sige na mo. Dong, Lido. Kaya na. Mamauli na ta. Kay kita na yung nabiling din sa interview. Maayo kay ni ana mong tulo, Ray. May tuyo ko ninyo. Labi na gyud ka, Ray, kay ikaw may kamagwangan. Nganam day nang? Karon nga patay naman ang inyong mga ginikanan. Gusto nako nga mamahawa na mo ining akong yuta. Oh, ha? Oh, unsa dun? Asa man niyo po yung ininang? O inyo na ng problema. Ayaw ko glabda ninyo kung asa mo puyo. Ayaw lang ipapawa din sa iyong yuta, nang. Maluoy ka na mo. Wala naman may kabuyan. Dili ko madaan ang inyong mga paluoy-luoy. Gusto na ko ugma dayon, mubiya na mo din sa akong yuta. Kunya nang, kining among bay. O kung gusto mo, nalapasan ang bahay ninyo. Gubao naman sadna, katumpag ko naman na. Nang, Basta ugma, kinahanglang mo biya na mo din he. Luya na to ini Manoy, uy. Di nagigda sa daplin sa karsada. matay mahimo ini day. Pabahawa naman ta sa tag-iya sa iyo. Pero, sige lang day. Mangita kong paagi nga mabuhi ta. O makakita tagkapuyan na to.
Oh, Dong, unsa man ka? Nag-ubo-ubo mong ka? Unsa may gibati mo? Mukalit, ang sakit akong lawas mo yung Ha? Nga naman? ambot. Katong tingali ning nabangga ang boss nga among gisakyan manon. Nabunan magugwadto. Dong, ay good pagluya-luya, Dong. Wala ba kita makatabang na to din eh. Oo, Manoy. Kaya yun ako eh. Usahay lang, muskit o kalit ang akong buong. Sige lang, Dong. Kung makakwarta gani ko, ipatanaw ti kag doktor. Pero sa pagkaron, mangargal lang ko din his merkado aron makapalitag makaon. Sige. Ipaimutan na lang yung mga gamit. Di na naman. Mag-unsa tayo ning payag, Manoy. Day, ano yung tapuyo, Day? Ha? Oh, kay abi ninyo, naman ko'y tiguwa nga naluoy na ko. Kinsam yung payag, Manoy. Naluoy na ko ang tiguang, Dong. Pagkahibaw niya nga gipapahawa na to sa tag-iya sa yuta nga ato gipuyan o sa daplin tas kasada na tuog. Iyang papuyan na to kining iyang payag. Uy, salamat tabi. May nalukoy na ito, Manoy. Yes! Naanakit may kapuyan! Yay! Kuya Chuchu, naunsa man ka? Sakit ko, Day. Ano man na, kuya? Kadto ning nabangga mi, Day. Magsige nagulangula ko. Kuya, tinilang ka. Akong atuon sa merkado si Manoy Ray. Nangarga man to siya. Papalitan ti kag tambal. Sige. Sige, Day. Gisakit agmayo sa usi kuya ni mo, Jojo? Oh, Manoy. Paliti siyag tambal. Sige, Day. Magpalit ko. Una lang pa uli. Musunod lang ko nimo. Ako sa nitiwaso ng akong gikarga. Sige, Manoy. Kuya Jojo, masunod dito si Manoy Ray. Nagpalit ito siya tambal para nimo. Man mo tingog si Kuya Jojo. Kuya Jojo. Kuya, naon sa manday ka, dili magkamumata. Kuya! Hala, dili nagit mo mata si Kuya. Tabang mo! Mana patay naman yun ni Makahalan. Kuya! Ganang namatay man ka, oy! Kuya! Patay na si Kuya Jojo, Kuya! Pagbalik na ko, Kuya, huwa naman siya balihok. Inuhog mo! Sa maninahitap mo sa mong kinabuhi. Human namatay nga mong ginikanan. Karon! Ako na mo ko sa kapanghon yung namatay. Kuya Jojo! Jojo!
Manoy, salamat sa imong pag-atiman ako, ha. Sa kamay pa ko, hangtod nga nidako na ko. Ug nakaskwela na pud ko. Day, buhaton ako ang tanan nga mahatagan ti kag maayong ugma. Kay ikaw dalin na bilin ako. Wa antay mga ginikanan ug suon. Salamat, Manoy, ha. Basta ikaw, pagtarong lang gud sa imong pagskwela, ha? Oo, Manoy. Oh, imo na inday, oh. Pero may lagi kang daghan og kwarta, Noy. Unsa din imong trabaho nga? Wa naman ka mangarga sa merkado. Oh, nakasuod ko og laing trabaho, day. Dako-dako ng sweldo, o naapod ko'y gamay nga negosyo. Nagpautang kong kwarta. Maote nga daghan kag kwarta. Manoy, kanusa di ka magminyo? Di na ako magminyo, dayo eh. Ha? Ang ano man, Manoy? Akong igahin ang tanan akong panahon diha ni Munay. Unya na ako magminyo kon mahuman na ka uskwila o makita na ko nga hayahay na ang kinabuhi. Salamat, Manoy. Gahasa umano ng isang menor de edad sa Oriental Mindoro. Ang Kuyawa, pero panahon na, uy. Ay. Oh, naunsa mo ka? Naghinuktok mo ka diha, huh? Nakuyawan ko sa mga balita ron, Manoy. Ha? Nga naman. Nisiaw naman pud gud ang shabu. Unya, naay managit og batan-ong babay. Nya, tabangan og lugos. Kuya, nagid karong panahon na day. Maong, ikaw, ayaw pa patakag laglaag, ha? Simbak ko og mataymingan ka og mga dautang tao. Oo, Manoy. Gikan sa eskwelahan, moderit sa gidlayon ko din sa atong gipuy-an. Day, ana, kuyog taugma, ha? Asa man, Day? Birthday sa atong classmate. Mga tuta. Dili ko sure, Day, uy. Ha? Nga naman, Day? Basi dili mo sugot si Manoy. Na, pananghid lang good. Dali naman good ta. Dili man ta magpagabi, eh. Ako lang suwayan o pananghit si Manoy, Day. Unsa? Unsa man? Doon lang yung mga doon. Dool raman, Manoy. Unya, dili man sa may magpagabi, eh. Sige. Sige, day. Tugtan di ka. Pero, ayaw pag inom-inom, ha? Oo, Manoy. Sige kay, mulakaw sa mo. Kay, daghan pa ko buhaton. Sige, Manoy. Kaya na ko na uli, uy. Tabian mo sa bugay ng ako mga amiga, uy. Nagkabian hininuon ko. Ay, pasukan ko ng kuya ron. Ay! Kayawan ako, uy. Ano? Tulo man ka motor ni hunong ako. Pulis mga lalaki ang sakay. Sakalin ako kay hatol ka sinyo. Dili lang ko, sir. Ay, man, ay. Ano na ako, miss? Pwede naman ako ibili ng iangkas na ko, ha? Hatol ka lang, miss. Dili lang ako sa kayo. Dili lang ko. Tabang! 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 Tabang!
ko na mo. Pwede pag kamukuyog ka, kadi kamukuyog anak ko. Patay ka. Ganito niyo. Sakit sa mga. Maluhoy mo na ako, buhi ko ninyo. Ayoko ninyo sa... Ikaw ba? Di ba ka naman sa miss? Amor magkanta doon sa heaven. Di ba mga parts? Galing nga rin mga tayo. Sabang! Sabang! Galing ka kiyapin. Bakit mo? Sabay ka, sabay ka eh. Hindi ka. Hindi naman natin sugdan. Ikaw mo na, Bert. Apat na kang boss ng mata. Sabi kayo? Si boss magiging mo naglugos na. Human mo niya lugos kita na sab. Ba? Boss! Dali na, boss! So, kita na ni boss. Kaya dami na ka, boss. Puli na ni boss. Kami na yun. Hindi na, boss. Ay, boss! Ay, boss! Ako na lang nag-regalo ninyo kaya natapaw na ko sa mga batan ng babae nga itong gipandagit. Unya, lugoson. Ay, rin nato. Ay, kita. Kita ba yun ang magkatila rin, ha? Ay, dinabis, ha? Sugdan na nato. Walay na bakit ko Wow! Kaputi! Nabiya gina eh. Nagbawa na siya. Roberts! Ito ba yan, ha? Umanda mo, ha? Natagbaw na mo, ha? Ay, ato na nimbukan sa o. Okay, boss. Sorry, bebe. Bebe. Sa may dagwa yan, ibahana ba? Masa ko. Ana? Inday? Ikaw? Ako, Manoy. Lagi mo pinanggang igsoon. Kaya mo kipatabangan ang lugo sa iyong mga kauman. Day! Oo, Manoy, ganoon na bigang tao. Mga salbahes mo! Inyong ginugo sa pinangga na kumangot! Sige pa po sa Manoy! Ano? Sinuot, ay! Ako, Lisa! Nag-iigon mo kayo ni Manoy! Day! Ako lisan ni Day! Napugos ko sa pagsudyo sa kasindikat ko. Nahimo kong leader. Kaya gusto ko gamatag at ikagbayo kong baon. Manoy! Ako, Lisa! Nanaingon ko nini. Dali na ko mapasaylong ako kawagalingon. Manoy! Ngayon kitiyon mo ko sa mo ko! Aron makuha-kuha ng badlungon sa katilingban. Manoy! Manoy, ayaw! Kaya na! Manoy, ayaw! Ayaw kalimot! Manoy! Pinagkati ka! Manoy! Manoy! Uwahin na nga ako na sayran, nga sakop di ay si Manoy Ray sa usa ka sindikato. Sa nahitabo na ako, dili na mapasaylong iyang kaugalingon, hinungdan nga nagpakamatay siya. Hinaot unta,
nga makuhaan o pagtulunan ang naitabo sa kong kinabuhi. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Ana nga taga Bohol, uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, kapalaran. Ang maong kaagi gibahatan udo sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.